Midwife nga nagpaanak sa 16 anyos nga inahan sa barangay Basak, Lapu-Lapu City, kinsa namatay human sa kapin usa ka oras human manganak, mipatimaw na. Iyang gitataw nga igo lang siyang misanong sa hangyo sa pamilya sa namatay kay giingong way ikabayad sa hospital. Ani ang report. Sa labing unang higayon, mitingog na ang midwife nga si Elisa Vergara, 60 anyos. Sukwahi sa mga pasangil nga ipasaligan niya ang pamilyang Cabreros nga makaya ra niini nga mapaanak sa balay ang 16 anyos nga si Mary Grace. Iyang gitataw nga makadaghan niyang gibalibaran ang pamilya ug iyang giinsister nga mas maayong sa hospital gayud manganak si Mary Grace. Gani wa kini gitunol nga bayad. Gidasunan usab kini sa miabag kaniya sa pagpaanak nga si Abadiza Nunez, kinsa paryente ra usab sa live-in partner sa batang inahan. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak kang Crisanta Cabreros niadtong Lunes, inahan ni Mary Grace iyang gibutyag nga nipasalig si Elisa nga dali ra kunong makaanak si Mary Grace. Nagpasalig man sila nga dali ra kunong mga anak ko kung anak kay kuan ko nagsipit. Kaya nagpasalig lagi ang mananabang nga okay ra, normal la siyang kuan kay ang bata ko gaung-ung na. Nagtuura po lagi may uguan niya. Sa nagkaliso na, gibiyaan na day Manila. Kumiingon anak, ma'am nga kaya. Ni anak ko nga, day, adto na lang ni sa ospital, ni anak pang ang inanay. Utong dira day, kawak kita'y kwarta. Hasta ang mga, sa side, sa lalaki, maingon, utong diha, utong asang apuhan. Giingnan din nga, dadaan na niyo ospital, unsay po nga nang panglaglo isa, kaya ra gani nako nanganak ko 14 anyos ko. Kana pa siyang 16 naman na, ni anak man. Niya karon ma'am, kani kanaluoy jud ko ani niya. Dadaan na niyo sa ospital, magsige min jud inahan. Paningkamot Mary Grace kanang namatay ma'am, kawala gyutay kwarta. Iyang gitataw nga parehong oxytocin ang iyang gi-inject kang Mary Grace dihang nagbati kini og pagkahuman og pagpanganak. Wala usay kamatuuran ang pasangil nga kalit lang siyang mibiya dihang gitabang na si Mary Grace. Ora manggod na sa uterine man na siya. Kaya ni kuwan pa man lang, ni bleed pa man siya. O nalang usban. Para paunsa din ang oxytocin? Kang unsa kuan. Mo kuan ba iyang mubalik ang iyang mattress ba o kuan? Kanang mo normal ba? Iyang giangkon nga wa siya magdahom nga ingon niadto ang mahitabo. Sukad 2005, na-hire siya sa Lapu-Lapu City Health Office ug nadistino sa birthing center sa Masulog ug Sudtungan hangtod sa tuig 2017. Pagka 2017 hangtod 2019, na-hire siya sa DOH, isip midwife ug nadistino sa birthing center sa Cubacob, Mandaue City. Iyang gipasabot nga wala man siya misibat inay gipabugnaw lang una niya ang sitwasyon. Hinungdan nga wala usab siya mipatimaw dito sa haya. Mo adto ra man ko ma'am kung kuan. Ako ra may mo restaurant na. Ako man ginakatungdanan. Wa pa lang kumukang kay napa man sila gihaya. Kana lang ko mga to kay daghan naman sila ana. Wala lang sa ako kay hadlok man akong bana. Unsaon ko didto. Matod ni Elisa, sayod siya nga may ordinansa nga nagdili sa home deliveries kung ang pagpaanak sulod sa balay. Apan tungod kay daghan sa mga mulupyo sa barangay Basak, Lapu-Lapu City ang naglisod ug walay salapi nga ikabayad sa hospital, mapugos na lang siya sa pagpaanak sulod sa balay kung adunay mohangyo kaniya. Busa iyang gikasubo nga siya na hinuon ang giduot sa hitabo. Subay niini, nakahukom siyang hingpit ng balibaran ang pagpaanak sulod sa balay. Mao na mamleksyon na nako nga sa maluoy ta na kita naman hinoy kuan makaluluoy. Karong hapon, gikatakdang mupatimaw si Elisa sa Lapu-Lapu City Health Office, human siya gipadadan og suwat sa City Health Officer aron makahatag sa iyang habig sa hitabo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.